Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag na natong tanan, kumusta no? Adlaw dahil karong Birnes no, pizza 31 sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026, sunod adlaw no, og mapuhon no, sulod na ang Ugos. Dali ra kayo ang buwan mga ka-followers no. So dili pa nino, shout out dahil ko no, kang Sil Nagal, idol kayo nga nako no, Sil Nagal. Salamat kayo idol sa papaminaw no. Thank you kayo. Bueno, ang suwatang pa karon day no, pinadaan kini sa usa ka babae no nga magpatago lang sa pangad nga dati. Bahid sinuwat kini no ni Ray Arellano, bahid ni sa iyang bana no nga pinakagahi og ulo. No, bueno ba ni ko no sa pagpaminaw no sa kun ako pasultihon ang Center C dati. Kini akong bana na ilali sa among lugar nga pinakagahi og nga bisan ang kaang ihapak siyang agtang buak ang kaang. Kung ngano na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. I finished crying in the instant that you left, but when you touch me Nanay! like this, Nanay! ay cham ngano man nak? Nay! Nanay! Sigara si tatay kay nakapaldo na! Kasi nakapaldo na ko eh. May apel mo na si tatay balong sa contest dito sa kapilya nanay. Kay pista man diri sa ato. Unya na may contest. May apel man si tatay. Unsa day kunti sa iyang giapilan? Contest sa kinagahi ayaw ko. Unsa nak? Lagi, ngiga laging tatay nay. Ang yang kontra, tagsara ka. Kahalo blacks ang mabuak. Pero si tatay nay, tulo ka halo blacks na buak. Ha? Kuya, wala gay ni tatay nay. Unyahay mo sa tatay day nimo. Tuwa sa ospital. Ha? Nga naman, naunsa pa sa tatay nimo? Naliki ang Wan na yoy. Unya kano kita amas sa ospital. Gitanaw lang ang iyang Gi-check up lang og wabay na unsa. Unya wa man ka naliki. Waman ninuunan nay uy. Waman maunsa. Napahak lang. Napahak lang ang unya nay. Kuana man kuno. Kanang unya, tumiingon man kuno ang doktor nga. Ay okay ra iyang Kaya ang iyang pahakdaan naman na kuno. Ay, kuyuhan man lang kanimo. Uy, unya asa ba mas tatay nimo ron? Kapag ito, dakan man kayo sa mga fans. Nagpapirma og kuana, autograph niya. Autograph kuya wagod. Lagi nanay, si Kata laging tatay na uy. Unya asa na lagi siya? Ma'am. Ako rin balas na na. Ay, no, baldo. Pre. Matulog lang yun ko ni mo, pre, nga ikaw ang pinakagahig pre. Kung kining 2x2, pre. Mabali ni ini kapos imong pre. Yeah, murag kay challenge ko ni mana pala. Lagi, pre, lagi. O niya, sa may premium tang pananglit mabali na sa kong ulo, ang 2x2, no? Akong sweldo, pre, tibok buwan. Ako ning hatag. Sure ka, pre? Sure ka? Basta inikpospos na ko 2x2. Ang imong basta di gani maunsa. Kung mabali gani ang kahoy, imo lang talon ako sweldo, pre. Oh, nyawad. You are hagitizing myself, ha? Unsa man. Sige. Sige, pre, suwayi, pre. Asam ng kahoy 2x2. Dara, pre. Ganda mo na akong daan. 2x2 mo ni. Sige. Saksi mo, ha? Kamo, saksi mo kung sa isabot, ha? O babali na ko kayo nga 2x2 sa ibunal sa kong ulo. Ako na iyang tibok sweldo sa kabuhan. Siksi mo. Sige, pre. Sige, larga. Kinsa mo pos. Ako lang mahapos. Si Lolo hapos, pre. Ikaw may bayaran. Sige. Ikaw lang, Loy. Sige, ako. Sige, pwesto naman. Pista. Kana barang, pre. Barang, pre. Kana. Asa mo sa sagtang. Kung saman, ready na ka. Hindi na kuno ka, pre. Ngutana, pilit ang asa sa ubag sagtang. Ready na ba ka? Ready na! Okay. Sige, larga, pre. Pwesto na. Sige, kadiyot mo concentration sa ko. Sige. Okay, ready na? Okay, hap na. Sige. Sakay, kadiyot.
Padool mo dahil, padool mo. Kusisis. Padool na yung naon rin ako, padool. Kaya concentrate ko. Yeah! Pwede. Uno! Ayan ka! Dos! Ayan ka! Tres! Sige! Cuatro! Half to 10, half to 10. Cinco! Sige! Seis! Sige! Siete! Sige! Ocho! Oh! Nueve! Larga! Yep! Oh! Taga kong silpon na. Uy, wala. Akaw, nabali ang dos por dos. Uy, iyawan sa. Nabali ang dos por dos. Unsa na! Bos Balong. Okay na ka, bos? Okay na ba ka? Okay na ka? Na, giahak na. Nabungog na. Wala ka dungog si Bos Balong. Balong! Lubong! Lubong! Balong! Balong! Oh, nanakas inyo, Bos Balong. Ah, Nanakas inyo. Sige. Ari na mi. Diyan na ka. kakatol ba ning uhay? Kakatol. Balong! Ah, Oy, naunsad ay ka. Nasi ka magpangaut anak imong o. katol day. Katol? Katol kayo. Pugpukar day. Uy, unsa kong pukpukon? Ako mo katol kayo. Pugpukar ha. Huh? Unsa pukpukon na? Uy, martilyo diha. Unsa? Ingon ini kagahi og o ang akong bana. Imbes iyang ipakaut, iya naman hino ipapukpok. Mawaara man sa kunong kakatul. Unya? Balong, nakapaldo man kuno ka. Ingon imong anak nakapaldo kuno ka, kay ikaw may nakadaog sa gahiay og o. Tulo ka hollow block ang nabuak gamit ang imong o. Ang imong kontra pulos sa tagsa ka hollow block. Ikaw mo'y champion kuno. Yeah. Nindum-dum na ko. Tininumdum na ko. Bot may pasabot ka nalimot ka. Uy pagsure na balong uy. Basi nadaot na ng utok nimong hanggawa ka. Kalma. Relax lang. Marilax ka ron. Hasto, nindum-dum na ko. Saan sa man? Ay, dos Pedro. Ha, kisa Pedro. Katungtong na yung mga 16 years old. Ay, si Pedro po nga si. Ako na. Nga naman. Murag na ako'y kwartang kubrahon no da. Ha? Kadiyot lang day ha. Balik lang ko. Unsay imo, Balong? Apang loloy. Awa manis loloy. Ay, apang. Di mo to ganiha. Kamu bitaw to. Ngano nangita man kaniya? Kuan kining doon na to hatagan ko si Pedro loloy. Pila man. Kuan kining usa ka swelduhan niya. Unsi nga. Nga. Wa man mo hatag, Bos Balong. Ngayon sa doon ni. Nga nung man siya matag ha. Kada abot lang. Bida paninglon to na ako. Paninglon. Mga taong totoo na. Ako yung ta. Ikaw may saksi taon sa mga kasabutan, di ba? Ha? Magkawig ta. Tara. Tara. Mga taong tuloy. Ayan na to, atos biliran. Atos sa mag-standby dito. Tara. Sana no. Bos Balong, na. Nasululoy eh. Kaduwag biliran. Tara. Ito na to. Bida. Ngita gubot nito da. Tingnan limot siya sa kabilidad. Bida. Ako ang pinakagay ko. Dinis itong dapit niya. Iya kong ikon, bida. Dali. Maugid, boss. Dolo na to. Dali. Kumusta ka, Luloy? Uy, Balong. Buhi ba ka? Buhi ba ko? Ano man? Sa may ato na mulo. Dua, galog. Murong may nalinlimta, mataon ka, ha, Loy? Ha? Uy, unsa ko tao? Asa akong premyo, Loy? Premier laun sa man. Ay, palimot-limot yun, Loy. Kurbida. Di ba doon naman tayo kasabutan, Loy? Ay, unsa man. Gato kahoy nga dos por dos, di ba? Nagsabot pa tanong bubali tong kahoy nga mga yapaks ko ko. Pildi ka. Ug ang akong mudaog ko og ang akong premyo imong ihatag ang tibok nimong sweldo. So sa kabuan nalimot ka. Oh, nalimot. Na, dito Nalimot ka na.
buta. Ikaw pagani ang puspos ka is kung oh. Sabot Oh, mo. nay. Ako pagpagalin niyo. Sabot mo ko to. Ay. Saman. Limot ka. Ayaw sa akong taman ng palibot-limot mo. Nagsabot ito to. Nagsabot mo ko to. Cancel to eh. Ha? Dito. Cancel to. Kaya di mo to formal nga karabutan. Wa may gipirmahan ta to. Bida, ipakong ka ta niya itong uloy, ha? Para mahinumdom ta sa atong kisabutan, be. Ipakong ka niya! Ay, binuang dialog. Ay, Oh, binuang dialog. muliki gining na to, ha? Parbida, tanaw na itong kinsay ligon, ipakong ta niya, ha? Long. Gahel lagi ulong. Gahel lagi mo ulong. Parbida, o niya! Unsan mo na to itong kisabutan, gahi mo nga kuko. Unsan mo na to? Kuan kining ang ako. Bida, pakong ay! Nay, pakong ay! Ang ako. Ang kinyugod. Ay. Asa ako premyo, ha? Kuskon ko pa rin pakong ang tungo, ha? Ipakong ko pa rin akong usay mo! Aron maulian ka, kinsay ligo na to, kadahan na ka, ha? Mailan na to kung kinsay, ipakong pa rin na to! Mubayad ko. Ano mo di niya? Bayad ko lang. Ubayad ka? Oo, lagi. Kadiyot sagot. Unsay kaniyot? Unsay kaniyot? Kanit asam taong kong ibayad ni mo eh. Na problema mga noon ko ni. Bitaw eh. Swida, ikarabay ng hagad, upustahan na yato. Di ba? Oo, Ikaw, Loy? Oo, lagi. Pero kuan man. Unsa man? Unsay kuan man, ha? Kuan Unsay man. kuan man? Kining. Usa may. Unsa? Usa may kabrahon ako nga sweldo nga. Wa naman ko trabaho ron. Nagtagtag ko sa akong trabaho. Mao nga wa ko ikahatag ni mong sweldo. Nga balik ko sa kabuan, taktak ko trabaho. Bida, hinampak magkagwang nga ka. Nga nung haggan magkagwang nga ka. Wa man di kay trabaho. Sa ato pa, wa kay sweldo? Mao na. Mao ba? Dool na rin, Bida ko ang gulo, hindi ko guutok na. Aray, pakong! Agay. Dapat! Agay. Unsa na? Unsa di hitabo balo? Tungod sa akong kalagot ay, akong gibuwang akong sa yung Bida, hapit ko yung pingkagwang. Uy, balong, ikaw ba? Ayaw palabi ang imong pabilib nga gahi kag kay basig unsa ipikto anas ka dugayan. Tuong ipikto. Oing na lang, di man iutok na ba na dapit? Kay naanas imong Nay, salig na ako. Di ko sa ano pakong. Di manggod ako ba mabalaka ko, kalaliman ka ng imong hapakon? Uy, basig mabuang ka na sa di madugay ha. Di madugay. Nabuang na ako, kadugay na. Di madugay, basta dugay ina na. lang yun, kataw ilang ko. Mo na ina paginahian ng imong paminaw. Day, noon sa mataon ka. Ay, kabala ka. May bulong pa ba nga? Giun, gigugulo. O ako kay mo puspos anak balong, tanaw na to gahi pa ba na? Masuway ka? Sige, pagkuhan ito, dos ka. Ipuspos kong Saan? Kita gini ka guys ko, puspusan mo. Adi ay, sige, magpabilib yun ay ka, sige. Tanaw na to, be. Sukdo na to unsa yun na kagahi imong Ay, giglakaw ha, huwata ko niya. Asa ka, day? Ay, asa ka, ay? Ay, paglakaw, magkuha na kong ipuspos imong Bida, bisa dadaan pa ko ni mong hulo black. Or bida, eh. Di ko ni magsilbi ang hulo black. Ha? Dire. Lastar dire. Tanaw na to unsa gyud kagahi mong Tanaw na to og magsilbi baka ini be. Dige, lastar. Unsa man na mo ipuspos akong ulo, ha? Day? Kahoy? Sisiw. Martilyo? Dili. Wala yan. Wala yan, maso. Sigam lang mata nimo, ngangam ng bakba nimo. Gahi ka magag bitistingan na to aron makita ang katag kun unsa gyud kagahi imong Ayaw, Dire. Dali. Ayaw, kaldero lang. Dire ba? Day, kaldero lang. Kining maso mo akong ipuspos sa imong kaya ka din mo? Dire. Lingkod. Bida. Asa ka? Suluhan na din, ay! Bahala ka Tay na! pa ay pagdagan balik dire balong. Balik ka ri oy. Hoy, balong. Mao niya akong problema kay sobra kay kagara tawhana. Nabalaka ko ba kay basin sa umaabot mo ipikto ang pagsige niya papuspos sa iyang Kay lagi gahi kuno kay siyag Unsaon ni nako? Simba kog maunsa ni akong bana tungod ani iyang kabuang. Gusto kong maundang ng iyang pagpanghambog nga gahi gid siyag Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nati. Salamat! Ate Friends, good morning, Ate Friends! Guliyat, Good morning,
Ako nga si pamili, o sa Pacquiao pamili, mga Bilyasor, pamili. Dili ta mo tagsel kay murag manabtan. Game bawian. Kamusta ka diya? Mga Pacquiao diya. Pacquiao daw po nga si Mga Bilyasor. parinti ni Manny Pacquiao. Oh, patambag na diya. O sa ako asang fan kay ko ni Junrel Casimiro. kana. Musta ka niya, Dog? Junrel? Tay, biliba ginako ni Manoy. Wagyo'y paghupas ng imong kubo. Mo nang sinauya inuwi hadlo kay Rida. Thank you. Salamat kayo sa imong pagdaog, Dog. Salamat po kayo. Sa ako apong amigo si Bay Dino Faildar. Nga kanunay yung namati na to kay fans yung kay ni siya ni Ate Press. Pero buyag, salamat kayo. Numusta po taon ni siya taon natong tanan din. Salamat kayo ni Mudiao niya. Salamat po ni Dino Torigusa, Miraluna, Minyusa, Plagero. O si ako ang amigo po nga suod po kayo na ako. Si Dili kalimot ko. Ate Jijin, ikaw na sa Ate Jijin. Magpasalamat ta, Kuya Alan, sa perming ni palit sa Don Pepe Tablia nga mga mama. Thank you, kikaayo ninyo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Anya, para sa mga dagko, di na mag-uol kay ma-happy na sad mo kay naanay Don Pepe Dark Chocolate. Unya, mo palit sila, mo ugom-ugom sa Diamond Yema o BMS Special. Tilawan kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kay Ate Jijin. Ugdug na ng regards mo, Ate Jijin. Silingan ko nung mga ni taon. Ay, kani ba siya ba? Kinsa man ni, igoonsa man ni mo. Naray. Oy, Kani. Igoonsa man ni mo. kalimot ko. Kani silingan ko mo. Tupad ko nung balay. Marcel? Ay, oo, si Maricel. Nalindag mga putan. Si Maricel. Basta taon siya. Nya, salamat kayo sa tanan nga namati na to karon labi na gyud sa tuang mga kaigsunan sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos kada buhat siyang Miguel Poliar Pitaleser. Good morning ni Maria Cap. Ug sa tanang mga tao pod ni Kuya ni Pipito Basta Toledo, Kuya ni Pipito, Dodong GR Pipito ug Bromage PS ni Inday Shin Pipito dinhi sa syudad sa Subo. Taugalan na ninyong Bromage PS kung unsay gusto ninyo nga ipatrabaho sa inyong panimay kay busy kay mo limpyuhana sa mga tao ni Inday Shin sa Bromage PS nga ang gigamit ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo Inday Shin. Unya mga bata ay gyud kalimot inom gyutag Don Pepe Tablia. Ini padung na to sa eskwelahan inom gyutag Don Pepe Tablia. Mao na nindot kay more power na to, mura nagbato ni Darna ang Don Pepe Tablia, makapalagsik na to mga bata, makapalig-on sa atong immune system. Yan, indot po kayo na mga bata, kay dili makabagto ka, ugum-ugum sa mong OBMA special, og Diamond Yema special, og Paulitos, macaroni crunch, og Tasty Fish Cracker, ang ato ang kanon-kanon ha mga bata. O yan, sa tarong mga tao ni Vice Mayor Toy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kagki, Ma'am Casmera raw, nga ang ilahang mga tao gipagamit sa to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kanyang tanan sa Kabisayan og Mindanao sa paggamit sa to lamian nga kape. Nindoti kape na to. Daghang tang benepisyo nga makuha agad ani ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyo. Ate Press. Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, kananta atong mga bukol-bukol sa lawas ato nang imnano Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kadlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw. Inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpariuto ni mo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka makaon sa imong paniuto. Mausab sa imong pagpanihapon unya, inom na po daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na ni makatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimot na lang sa kidlaw UTI. Kugon Herbal Capsule. Basta kugon, lawas bas kugon. O sa tanan po na itong makaigsunan, salamat sa pag-abitin nyo sa number 1 nga plan sa Kabisayan o Mindanao karon daan na po sa Luzon. Ang atuang said, linament well nga tinuon mo wagtang sa atong panuhot. Pamaol padikit sa kalawasan, Bricos Bench, katul-katul, kuto sa kabataan, ili. Kay pagyuta sa dinggi kung maghaplas ta sa atuang said, linament well, pero sabotaan, harda palit, sabotika, di ba, Edwin? Tinood na, sa butika rin kita makapalit, pero naago yung Facebook page, ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal, inya makita ta ng produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil, og Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung niyo lagi sa tas butika, kay natas kabukira nagpayo, pwede rin kita magka-order sa Shopee. Shopee lang, kipaghatod pa taon sa inyo panibay. Bam! Unsa yato, di habam. Happy birthday na 29 sa June, Mrs. Bernardina De Gorio, Mabagon, Hindang Leyte. Ug pizza time ta sa Hunyo, Inday Gutas ha sa Tubigon, Bohol, no? Salamat kayo, congratulations, happy birthday ninyo, diha, belated man kay murag late man ni pag-air. Ayaw ko makalimot ha sa inyong mga birthday parties, sa dili pa magsugod ang birthday, mga ligog sa iyong buntag. Gamit ang atong Celebrity Kojic Beauty Soap, Mama Alma Verdijo, Floro Heneta, Cecil Astucan, Anesco o Linlin Trinidad. Adiha sa Tubigon, Bohol. Celebrity Kojic Beauty Soap, ano na kini mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Ingo man ang gluto tayo na extract, ingo man sab magpabili ni kitang younger looking kutis artista kutis porcelana. At wala blackheads or whiteheads ang imong naong, dili ni mo sabtan, marabakag doon ay pugis-pugis sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Mga tana lamang sa butika para original ang atong mapalit, ha? Mas maayo nga tanaw ni mo doon ay label sa iyang sudlanan, Said Marketing. Thank you. Okay, salamat kayo nyo mga kaigsunan. Kita na sayo ang toxin, maog yun yung grabe mapatay na to. Mudao sa atong blood cells. Ang atong blood cells, importante kay ni. Kay mauni, tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Ang ato ang blood cells, daghan kay ni gamit taon. Unya, dauto ni sa toxin nga musud sa ato ang kalawasan. Nga ba ko'y mudaot nga mustiki, mulapot ang ato dugo. Unya, mauna ang mga major nga mga sakit gyud ang mutakboy nato. Mo nang ato gining flash outon ang mga toxin nga nisud sa atong kalawasan, pinaagi sa atong pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga may inungdan sa imong balatian o garon ligon kanunay ang atong vital organs inom gyud damat agad laog. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga move flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Sinday nati, Ate Pres. Nati. Oh, kanis nati, Ate Pres. Ang iyahang bana, kana ba taong doon sa abilidad, kana bang grabe sad murag, gahi, ginugo, kanang ligon-ligon sa abilidad ng iyahang bana, Ate Pres. Kay, ngilingay kayo, bunalan sa unsa, di gyud maunsa inyang bana nga kanang usi ang bana. Di gyud madaot, why problema, why pagka, basta, lahi gyud inyang bana. Tukuto lang 2x2, oy. Tukuto balik taon pero buyag lang taon ng 2x2, balik gyud taon. Kanya mao ni yang problema, ti preso saon kuno niya ning yang bana. Oh, basig naabay kuno di pa rin lisod kuno kayo ba. Nya mao ni yang problema. Basig madunay diferensya. Tinuod na day dunay diferensya ning imong bana madugay day kay lisod ba kayo gibunalan tato niyang maso dagan man. Dag maso lisod kuno nihangyo sa takob lang sa lubot lang sa kaldero day. Kuskon kayo. Mao na diha ayaw lang Last na. lisura sa ana ayaw na lang mo kuan dong. Kisa to nga diyang bana dong. Kisa to? Lubong? O sa to? Balong. Balong. Dong, balong. Ayun na, dong. Porbida. Lisura na yung mablida, dong. Ay, lisod kayo na. Di na maayo, dong. Balong. Musimba kung timingan ka. Timingan niya kataon nga maigo kas humuk-humuk na parte sa imuhang napikti ka. Long, porbida.
Lisod kay na imong abilidad din na di na maayo bisag unsaon pa na nimo, lisod kay na. Mao na nga para nako di gyud na maayo imong gibuhat lo. Para lang nako ha kay oo man na. Nya, dali man kay na may piktahan Watay nako. blood clot ng iyang o. Ambot lang ka ati pres kay Iyaw walo ana. tanaw na ako ati pres na kay inig bunal na ma Uyog ko kay uyog na niya ang mga ugat na ma apektahan gyud na. Bida. Abam, usabay mayaw-yaw na to di abam be. Kung ari ka diri sa panultihon, versikulo 12, no, panultihon, kapitulo 12, versikulo 15. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto apan ang maalamon mamatig tambag. Ako nagibasa kay mura matarong ngayong utok ani. Wag yun. Kung ari po ka diri sa panultihon 26, versikulo 4, ayaw tubaga ang buang-buang sumala sa iyang kabuang aron dili ka mahisama kaniya. Mao nga kumutubay ka ni Mrs. na imong bana, daghana mo masugama tungod kay si makuon niya og duna na diferensya ang iyang mauyog ba iyang utok. Tanawa ko no ma'am, og dili ba butang adlaw nga mo suka siya bitaw kay once gani nga mo suka nakakapakong ang imong kana duna na diferensya sa imong utok. Siguro na sa kalibawa na kay dugay man kung na reporter diha sa Suto, kana naay mabangga, naay mahulog, naay mapakong anong doktor wa sa ni suka. Kay once ko na suka, naipiktahan ko na yung utok ka ng gulyat, no? Mao nga, paglabantayin siya, ma'am, tungod kay simbako niya, o ingnon ta, maabot ang panahon, dili pa karon, basin unya, may pikto na madugay-dugay, lisod na kaayo. Mao nga, mas maayo man gani nga, si tawag ng x-ray sa ulo gulyat, si x-ray or CT scan, o si tawag ano? CT scan. Dipindi rin na, naam sa MRI na. Mas maayo nga muta na ka sa imong amigong doktor nga unsay ning bato na ni kay kanimo ba na ipagsalingay ingon ana kay sakmo nang gingon basig wala pa mo epek wala pa maepekto sa pagkakaron kay dili man ang kanaganing mapakong ta nya maglabad atong uyog mo kuan magani. Puuyo. Magi-impact ka ng ano sa tong labad man. Kay si Makuin Town sa linya pang gibasa atong ganyan sa tunraba nga na guna niya doon lang sa utok. Mao nga siguro amisis ayo pa yun na mo ang bana kay kadtong ingon nga mabali ang 2x2 na ay sweldo. Utang sudo sweldo siya amigo. Kung ano kayo nang yan ingon ba to yung gikasabot na mo sweldo nga dili mo to tinuod kay wa man tay pirmahan. So wasi daganan kasi bago pag nadaot ang yang Nyawa man tong sildo sa iyang gisaran ang saon maron sa may bayan. kana football man nalike. Tinga ako, gibunalan akong ugulyat. Ano ba? Apan, ako gihinay. Ano ba? Hinay na kong bunal. Sige pa, bunal ako. Sige kong bunal, tatulong kong bunal. Nikahi, man. Salamat ako na ganito lumanon. Kung ako ang puzzle, tihon.